Dok, nahadlok jud ko ining COVID, Dok. Mao nga gusto unta kong magpabakuna. Oh, maayo ang imong gihuna-huna, miss. Ang problema, Dok, mahadlok man ko makakita og injeksyon. Mao ba? Mao nga plano nako, Dok, nga dinhi na lang sa lubot magpa-injeksyon aron dili ko makakita. Ha? Oh, hehe. Walay problema. Dok, dili man lagi na lubot, Dok. Okay ra, miss. Kay dili man pud ni injection. Nasuko among maestra nako, tay. Ngano man, anak? Nasuko siya kay wa ko katultol hain ang Magellan's Cross. Sunod gani, hinumdumi kung di ini mo gibutang. Unta, kuryente na lang ko. Para kung mawala ko, mag-uol ka pag-ayo. Maghulak pa jud kang mabalik ko. Miss, may namba ka og beer? Dili ko, it's bad for my legs. O ngano man, allergic ka? Dili man, mabikang kang maguni kung mahubog na. Kani adto sa dato pa ako, daghang kayaw ako mga amigo. Kanang mag-inil na kami, ikas buntag hangtod gabi, di mapas mo kay may tighungit permi. Humagin ilabay silpon, ikaog mapalit bago dayon. Karon kay pobre na tawon, mantinil lang og kipag nga baratuhon. O dato day ka sa una, pre? Mulang, abi ni Baho pre, sa dato pa ko, magkinamot ra kong magkaon, karong pobre na ko, magkutsara na ko. O, nganong nabali man hinuon na, pre? Sa una, sa dato pa, magkinamot. Unya karong pobre na hinuon, magkutsara na. Madala ni mo kinamot ng linugaw. Bakalag pasagad sa iyaw-yaw, muawit mo sugid mo pasiyaw, pasensya bang mga